Og ihumo lang na rin ako na siya day. Og ihumo lang na rin ako na siya day no 30 to 40 minutes. Pag human sa 40 minutes no is gius-us na day ako na ang R1. Then nag-add na sad ko ana og 20 minutes. Mo nang nag-add na sad ko og 20 minutes day kay lagi day nabi siya previous ribbon sa ihang tumoy. Basta magud ang buhok sa akong client tay no is na siya previous ribbon day is dili jud ako na siya pwede iusa og butang tanan og R1. Kay kung usahon magud nimo siya butang og R1 day na jud chance day nga mag-brittle to ang katong ihang previous nga ribbon. Muna kailangan jud nimo gunahon og luto ang katong iyang virgin hair. Dayon time to time is gina-check jud ako na ang buhok day og naluto na ba kay lagi day ako ana na siyang waswasan og i-blower. Dayon kani jud pinaka-importante day no ang pagplansya sa buhok. Kay kailangan man gud day no tanang strand jud sa buhok is maplansya nimo manang dugay jud kay kumahuman pagplansya. Pag human ako plansya nagdadali na day ko paniud to ani kay lagi launa na sa hapon oy. Pati bitok na ko ani day among og kapas mo please lang. Anyway, dahil na di ko nabasahan nga comment, no. Niana di ang bayot na ko, dahil di daw ko kabalo mo riba. Ay, Diyos miyo, dahil pagtanaw na ko siyang account ba. Ang iyang content ay kay hairdresser man sa di ay, please lang. So, dili na di ko matingalan, ana, dahil no, kay before, dahil mo, dyan ay kasagarang mga basher na ko. Kanara po mga content creator, bitaw. Unya, pariha pa dyan may og trabaho ba. Unya ra ba, kung ikumpara ang trabaho niya, trabaho na ko, ay dada, ambot lang, kaya ako di ko ka-judge po. Kaya lagi, pag abot sa trabaho, kanya-kanyang diskarte, taday ba. Mo nang bahala na lang siya siyang kinabuhi, oy. O gusto pa ba siya magpakabuhi, ay, please lang. Og mora dayto no, bay mo oy.